Siya mapaghikay og gamay. Akong giingnan nga ayaw lang dong kay wanak yung kalipay mo dawat ako ang birthday ba kay di na ko kadungog. Ako'y isinilang mo dito sa mundong ibabaw. Ibinigay ang buhay ko na ingatan niyo mula noong ako'y bata pa. Madalas ikaw ang kasama. Itinuro niyo tamang buhay ko para sa kinabukasan. At ngayong ako'y may isip na nandyan pa rin kayo. Handang Ma'am, good morning. Oh, Oh, nalo ko'y tuyo to si mo, ma'am. dili na kay ko kadungog dong. Pero kusgon? Kusgon siya? Kusgon? Dili yapon? Ah, okay na. Kadungog na ko basta kuhaon ang mas. Ah, makuha nimo sa baba. Oh, dili. Kuha gud kog mas pang. Okay, ano lang, ma'am. Okay ra. Okay ra? Oo. Namo gipa-deliver diri si Moha good. Ha? Nagi-pa-deliver sa Moha diri. Gipahatod. Unsa man? Ah, ikaw daw magkuha ni, mag-claim lang. Kinsa may nagkuan? Ah, naalala dito, ma'am, nakabutang po ang pangalan. Ha? Nakabutang pangalan dito sa sa karton. Kinsa nagpahatod? Tanaw na to dito. Unsa imong kuan daw? Imong anak kasi imong anak dai. Nay imong anak dire? Anak nimo? Anak na ko. Dili na ba imong anak dire? Ah, gawa sir. Pan. Ali ma'am, tanaw sana to ma'am. Ali. Ali sir. Ubad mo ni ma'am. Ali sa diri, kadali. Wala na ko kalim. Ali sa ma'am, dali sa ma'am. Nami ipakita sa imo ha. Nadiri sa likod sa kinan. Pwede mo abrihan nimo? Kinsa may nagataga na. Dami bala nimo karon. Wala ko'y kalipay mo kuhan kay di na ko kadungog. Ali lang, kilang. Abri lang, abri lang. Sige lang, aprihe lang daw. Hindi malilimutan. Marami pang salamat, nanay. Minamahal kitang tunay. Hindi Surprise! Happy birthday! Happy birthday, ma'am. Our ma'am. Okay, manganta sa mig happy birthday. Isa. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday. Happy birthday to you. Nakabalo mo aniti. Ma'am, Dapat ipay balong ka. blow the candle, ma'am. Palunga. Okay, happy birthday. Madungog ko nimo, ma'am? Madungog ko nimo? Nakoy basahon nga message.
Am nagikan. Asa man ni nagikan? Ambot. Gikan ni sa imong one and only son Dudong. Ha? Kang Dudong. Ay, Kang Dodong. Oo. Yan ha, i-repost na ko. Ma'am, basahon sa nako ha. Ana siya ma'am, dako kayo kung akong pasalamat sa atong buhing nga Dios kay taliwala sa kahimtang sa kalibutan karon. Ug sa tiliwala sa mga problema nga atong giagian karon. Wala gihapon ta niya gipasagdan labi na karon. Sa paghatag niya og dugang mga katuigan sa imong kinabuhi. Happy birthday ma. Bisan pila ka naka-birthday nga wala ko ka-celebrate uban sa inyo ha. Apa nagampo ko nga magmalipayon ka sa imong adlaw nga natawhan. Salamat kaayo ma. Kay bisan ka mura duha ni Papang nagpabilin gihapon mo nga ligon sa matag usa. Bisan mga wala ko diha, apan salamat gihapon sa Ginoo kay naa siya gigamit nga mga tao para mutabang sa inyo ha o para mubantay sa inyo ha. Ma, wish na ko sa imong birthday nga daghan pang katuigan ang atong i-celebrate. Og labaw sa tanan, kompletong kaayuhan sa inyong duha ni Papang. Isalig ko itugyan lang nato ang tanan sa Ginoo kay wala imposible sa iya ha. Once again, happy birthday ma. Dili na nako ni pirmi maistorya pero mahal tamo ni Papa. O belated happy Father's Day po di ay kanimo pa. Ari sir. Sir, ingon si Dodong sir, napod siya sa ingon nga belated happy Father's Day. Di ay po kanimo pa. From your one and only son Dudong. So, mo to yung message, ma'am. Sir. Sa may birthday wish ni mo sa mong partner, sir? At sa maingon mo siyang birthday karon? Wala na. Ayaw lang sa kanang yan. Sakit. Dugay na nanapan, sir? Bago pa lang. Wala ko bulan siya, nabughat. Vertigo mo daw. Vertigo. Kilala ba? Bata pa si ma'am. Ma'am! Nakakabala no. Ilan na bitaw ko na kay mabot nga cake. Na kulang timong giplaster dito no, na cake. Ging na to na gusto nga dili maghikay. Kamerang duha, nakabalo. Tingala ka no, anong wala ko ni sayo. Kani akong gihulat. Ayaw hila. Ampo lang, wis na ko nimo nga ayaw kaluya te. Ayaw na lagi na, ha? Tagaan pa more birthdays. Dami. So, ikaw ma'am, unsa imong maingon kay Dudong ma'am? Nagi-surprise ka ani. Message nimo kay Dudong. Dila, tubang sa camera ma'am. Si Dodong, oy. Huwag ko magdaong maya kung buhatan ani. Ako tong giingnan na siya ma, paghikay og gamay. Akong giingnan nga, ayaw lang dong kay wanak yung kalipay mo dawat sa ako ang birthday ba kay di na ko kadungog. Ay, gi-surprise yun ko niya. Ana siya nga ma, di ay ka magpaampo. Nawala sa ako aning mag-birthday pagkakaroon dahil itong niyaging tuig. Laban na. Bakit ko magdaong ba nga naong ko niya? Magsige na lang kung mikinila kay Duhami. Ikaw mo lang doon ng sir. Oh, wala na sila. So, unsay imong maingon ka Dudong? Unsay imong maingon ka Dudong? Ako akong pagpasalamat kang Dudong ba nga diyan ni ko niya. Huwag yun ko kasulay ngon ani. Nag-birthday man pero igo lang magampo ba wala yun ingon ani. Kung wala siya wala yun ko kasulay.
Ya, katulang? Katulang maingon mo kadudong? So ikaw sir, unsa mo mga sulti kay Sir Dodong sir? Wala kayo salamat. Katulang? Okay. Happy birthday, ma'am. Maligayang bati sa iyong karawan. Happy birthday, happy birthday. Maligayang bati sa iyong karawan. Happy birthday to you. Ang inaway pagpalain ka ng buong may kapal. Nabigyan ka pa niya ng maraming kaarawan. Liligaya ka sa buong buhay. Happy birthday to you. Maligayang bati sa iyong karawan. Happy birthday, happy birthday. Maligayang bati sa iyong karawan. Happy birthday to you. Happy, happy, happy birthday.